Maayong gabi kanatong tanan. So ikaupat na nato ni nga ginabuhat karong tuiga ug mapasalamaton ko sa inyong mga presensya nga gihatag kanunay. So ako ang pagtahod usab ngadto sa ato ang Apostol Bonifacio Lemosnero Ukol, sa ato ang District Bishop Monsignor Maximo Dacol, sa atong Cluster 1 Bishop Monsignor Juvie Legunas, o sa ato ang General Advisor Ninong Jimmy nga niya karon, o sa atong Bishop-elect Abilino Kangay Senior, Reverend Pedrito Dacol, Reverend Luceno Cariman, Reverend Alvin Balgan, Reverend Christian G. Bernales, Reverend Abilino Kangay Jr. o si Reverend Elizardo Legunas. So karon ako ibalik akong ihatag akong dakong katahuran sa pagingot. Maayong gabi kanatong tanan. Labi na sa kaninyong tanan kay kining buluhatuna dili gid mahitabo kung wala pud mo. So kining message nga gusto na kong i-share alang ganatong tanan karon is about youth gathering. Sa atong program nga sama niini, ang lecture ang pinaka labing importante. Nga naman, tungod kay makakutlo tag mga pagtulunan, makadungog tag mga mensahe gikan sa balaang kasulatan nga talagsara kayo nato madungog sa atong kinabuhi. So mao na yung reason nganong importante kayo ang lecture sa matag usa kanato. Daghan kayong salamat, no? So andam na ba ang mga notebook, Bible? So sa atong reminder sa ato ang program, natay reminder to bring. So include nato ang Bible, notebook, ballpen, aron nga aduna mo i-take note. Kay pagkaugma maghatag mi og Bible quiz. Gikan sa gi-lecture sa mga kabarian nga gihatag karong gabi una. So lahi na po siya nga dula nga may hatag, no? Usa kini sa ka Bible quiz gikan sa balaang kasulatan. So meaning you have to take note the verses o ang tanan nga mga igasulti diri angay ninyong pagatimanan. Before ta magsugod ni ana, muhatag ko og isa ka padula. Muhatag ko og 100 pesos sa makahimo niini before ta mag-start. Ganahan ba mo? Muhatag ko 100 pesos sa makabuhat niini. Ganahan mo dili? Kanno? Diba? Kini lang. Ako ipaila ninyo. Kay kapila naman ipaila-ila ni sa atong MC kaganiya, si Sir Johnny Dacol. So ako rin balik ipaila-ila. Kay dako kay kong pasalamat karong igayon na di nakauban nato ning usa ka bag-ong pari nga nagpasakop sa Church the Body of Christ karon. Nga si Reverend Luceno Cariman. Murag karon pa pud mo kabantay niya. So akong ipaila-ila kini mao ni ang atong bagong pari nga naordinahan atong fellowship, no? Nato dito sa Napulan, si Reverend Luceno Cariman. Kauban ang iyang tanang mga salamat kayo. Napikot sumuna atong buwan. So karon ang gusto nga pagabuhaton ninyo. Kinsay makabuhat niya ini makatag og 100 pesos. So hinganlen ninyo ang tanan gikan sa bishop hangtod sa ato ang Reverend dire kinalasan. So isa-isaan ninyo ngalan, example si Monsignor, Sir Jimmy. Tagaan na tamo ko, Sir Jimmy Fuentes. So isa na ka itlot atong Bishop-elect, Reverend. So kinsay makahingo ana muhatag ko. Labay Willie. Wala. Kaya? Adili kaya? Di pa ila.
Anya na, dili sa to sa batanon. Sa mga batanon kata. Sige sa mga batanon, kay kini mga dagko, kanunay man ang kuyog, kailanan ni sa tanan. Arteta sa mga batanon. Kaya? Try lang. Anya na. Dili sa muna po Ilabot ka ng mga officers kay murag okay kini mga bagkuhanon nga aniya karon. Ikapila to gipaila-ila ni sir. Murag first, then second, then ikatulog yun may ginapaila-ila ni sir. Then gipaila-ila pa gid ako karon. Kaupat na. Ay nakatimaan wala. Sige tayo, ali tayo. Kene gikan sa ang address niya ng Senior Reverend Sir Jimmy Deon Bishop-elect Manana. Okay. Wala man tayo tupan nga available karon sa Reverend natin. So si Senior Joby Licodas, si Sir Jimmy Fuentes, si Bishop Colleague Abelino Angay Senior, Ang mic. si si Reverend Pedrino Dacon, si Reverend Carmin, Kutsing. Okay, balik-balik na ko ng pailaw. Rosino Kariman, si Reverend Alvin Palgan, si Reverend Estudio Bernales, at si Reverend Ablino Kaangay Jr., si Reverend Lizardo Ligunas. Isa. Reverend Mike Morales. Okay, tingin ko Okay. So karon guys, akong i-discuss ninyo yanong na atay youth gathering ug unsay purpose sa youth gathering ug unsa gyud mga tunog sa ato ang youth gathering nga ginabuhat nato. Kaya mao na ako ang topic karon nga atong pag-isgutan nga kinahanglan natong igahinan gyud og panahon ug mapasalamaton kay kung dako kaninyong tanan gyud nga aniya karon mitambong kanang mga nasa gawas. Salamat kay sa inyong presensya, sa inyong pagpamati o labi na kayo na sa sulod nyo hanggang itagaan ng time nga itong Ginoo. So karon mga kaigsuunan, ang main purpose sa ato ang youth gathering is pagdinasigay. Roma Kapitulo 15 versikulo 1 mga kaigsuunan. Naging anong balaang kasulatan, kitang nangalig-on sa pagtuo, kinahanglan nga motabang pagdala sa mga kaluyahon, sa mga huyang, o dili kita magpahimuot sa atong kaugalingon. So the purpose is, kinahanglan di ay nga ang mga lingkod sa Manilang Mons Jubi, tanan ng mga kaparian, motabang pagdala ngadto sa mga huyang nga sama ninyo. Yun si mo angkon nga dili huyang mga batanon. Huyang mo tanan? Ang huyang yun kay madala pa man mo nga usahay di ganita musimba kay na mas naatay unang i-priority, di ba? Di lang sa kung simba karon. Kay kuan total perminti man ang Domingo, perminti man ang simba, di ba? So naatay gina-change or gina-bylaw sa atong pagsimba nga kalibutanon nga mga butang. So gitawag ta og huyang. Usa ka pamaagi makapahimo kanatong huyang. Kanang naapay sa atong kaugalingon ang pagbaylo sa mga butang nga kalibutanon. Pinaagi sa ilabi na sa pagsimba. So
Sa dos, ang matag usa kanato angay Hinoong magpahimuot sa atong isig ka magtutuo alang sa iyang kaayuhan aron malig-on ang iyang pagtuo. Sumao din ay purpose ginato. Nga kinahanglan magdinasigay, kinahanglan makapahimuot ha. So, di ba? Sumao na nga kinahanglan gipaningkamutan namo nga kamong tanan nga niya karon makasabot mo sa atong buluhaton. Makasabot mo sa atong mga tumong nining bulog-buhan. So akong nakita karon murag daghan kay ang wala gadala og notebook, wala gadala Bible. So akong hangyo basin sa sunod. Kay appear man guna sa reminders nato, di ba? Kung kinsay nakabasa sa program, na-appeal gyud ang notebook, Bible ang labing importante. Tungod kay nganong importante man ang Bible sa diha nga dunay mag-lecture. Para mahibaw-an ninyo nga dili tinumo-tumo ang ilahang giwalit. Di ba? Inyo anang pangita example mohatag og verse John 3:16. Yang moingon ko dili ang tanan magtuo kanako makasulod sa kaniya makasulod sa gingarihan sa langit. Sakto dili. Dili, di ba? So tinumo-tumo siya nga bersikulo nga atong gihatag. Ang importante sa Biblia, aron nga kung adunay bersikulo nga gihatag, pangitaon ninyo. Pangitaon ninyo, di ba? Sumao na siya importance sa Bible nga magdala kita sa diha nga kita magbuhat niini. Yan gid na mo sulod ang akong hangyo alang kanatong tanan nga sumala pa sa Unang Timoteo Kapitulo 4 versikulo 12. Paningkamutan nato ni mga kaigsuonan. Dili lang ni ingon nga mga kabatanunan nga niya karon kundi apil ang mga hamton. Kaya atong naunaan mga kaigsuonan, adunay duha ka klase sa pagkabatanon. Di ba? Duha ka klase sa pagkabatanon. Adunay pagkabatanon niining kalibutana nga sama ninyo nga mga batanon karon ug adunay pagkabatanon sa espiritual nga bahin kining atong pagpangalagad niining kalibutana. So kung giingon sa balaang kasulatan ang word nga pagkabatanon, kung giisip nimo ang imong kaugalingon nga batanon pa sa pagpangalagad, apil ka aning mensahiya. Sumala pa sa Unang Timoteo Kapitulo 4 versikulo 12, nagingon ang balaang kasulatan. Ayaw itugot nga tamayon ka tungod sa imong pagkabatanon. Mao ni ang message gikan sa balaang kasulatan. Ayaw itugot nga tamayon ka tungod sa imong pagkabatanon. Hinuon nga ang imong kaugalingon nga panig-ingnan sa mga magtutuo pinaagi sa imong pagpanulti, sa batasan, sa gugma, sa pagtuo o sa kapudli. Sumao ni ang angay natong pagabuhaton sa diha nga gi-receive nato ang atong Ginoo sa atong kinabuhi nga magsugod na ganito og simba, magbantay na kita sa ato ang mga buhat. Pagpanulti nganong makaingon man ta nga magbantay sa atong mga pagpanulti tungod kay adunay mga sulti niining kalibutan mga kaigsuonan nga nilad kayo paminawon. Sama sa nilad paminawon nga mga sulti kana Y o P daw. Unsa man ang Y? Yawa. I-elaborate din nato na yawa o piste. Kasagaran na nga inito normal na lang sa mga kabatanunan karon. Pero dili na siya maayo mga kaigsuonan. Kung gusto tang mahimong sumusunod sa atong Ginoong Dios, mas maayo pang sampito nato ang ngalan sa atong Ginoo. Every time nga nagbuhat ta sa mga buluhaton ning kalibutan. Kay kung mamalikas ta, dili Ginoo ang atong gitawag. Or dili ang atong amahan. So, kung ang uban pa yung istorya, uyuan daw nato, di ba? Uyuan daw nato yawa, piste, kasagaran yun. So sumala sa balaang kasulatan,
kinahanglan mahimo tang panag-ingnan sa mga magtutuo nga adunay kontrol sa atong pagpanulti. Kontrol nato na, di ba? Walaon nato ng yawa o pisti kay dili na siya maayo sa atong kaugalingon, labi na sa atong kinabuhi. Mabantayan nimo na maabot bitaw sa punto nga wala na kanagsampit anang mga pulunga, nilad na kayo paminawon makadungog ka ng mga pulunga gikan sa laing tao. Di ba? So, paningkamutan nato mga kaigsuunan nga ato nang walaon kung pananglitan na anak sa atong kaugalingon karon kanang pagsampit og yawa o piste. Di ba? Next, sa batasan, sa gugma, sa pagtuo ug sa kaputli. Sumodaw na angay nato pagabuhaton. Pagkugi sa pagbasa sa kasulatan at tubangan sa kadaghanan. So, kinahanglan kita magbasa og Biblia, mga kaigsuunan. Kay importante kayo nga aduna tay makutlo kanunay sa ang kasulatan. Kaya ako sa una, batanon pa ko, dili magyud ko taga dire, gikan ko sa Buanga City, sa Bacano gyud ko. Dayon kining word sa una nga kuan, kanang dili ta pabasahon og Biblia kay makabuang. Sa Sambanga nakadungog na ko ana. Kay makabuang lagi daw ang Biblia. Pero sayop di ay. Mao na example sa tinumo nga mga pulong nga atong madungog ni ining kalibutan. Kay kung atong pagabasahon ng balaang kasulatan, pabasahon ta og Biblia, di ba? Patun-on ta kung sinisulat si balaang kasulatan. So mao ni ang gitudlo kanato pagkugi sa pagbasa sa kasulatan at tubangan sa kadaghanan, ingon man sa pagwali ug sa pagpanudlo hangtod nga moanha ako diha. Gamita ang espirituhanong gasa nga nadawat mo sa diyang nanulti ang mga propeta samtang nagpandong kanimo sa ilang kamot ug sa kadaghanan sa simbahan. Mao ni usa ka way nato nga makadungog ta mga mensahe sulod sa simbahan. Di ba? The next is naapoy kinaiya nato ng mga batanon nga makadungog lagi og pulong pero maulaw mo share sa isig katao nato. Dili nato kauban, di ba? Makadungog ta aduna bitaw ka sharing, dili ta ganahan mo apil-apil dito kay kwan versus nindot unta to kay aduna pud kunta kay ma-share nila tungod sa mga gipaningkamutan nimo nga masaktan diri sa atong buluhaton. Maulaw ka. Sumala pa sa Roma, Kapitulo 1, versikulo 16. Nagingon ang balaang kasulatan. Dili ko ikaulaw ang maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios aron sa pagluwas sa tanan nga mutuo, una sa mga Hudyo, ingon man sa mga dili Hudyo. So kasagaran yun sa mga batanon karon, maulaw gyud na. Mao gyud na first nga impression nato, expression nato. Sa diha nga mutambong tagsama niini, maulaw gyud ta. Pero ato nang hinay-hinayon og buka. Kanang kaulaw nato, maningkamot ta mo basa Biblia, mahatag og mensahe sa kadaghanan. Usa na ka way nato para ma-build nato ang atong confidence sa atong kaugalingon. Di ba? So hinaot nga atong walaon ang kaulaw sa atong kaugalingon aron nga kita magpadayon sa atong pagpangalagad. Nanista ninyo? Unsa ta? Roma? Unsa? 15:1. Then sunod. Sunod? Okay, very good. Kani mga estudyante. Bitaw. So atong paningkamutan nga timan-an gyud ninyo na mga pulunga. So akong gihimo tong ganiya katong gipa isa-isa na ko pangalan ang ato ang mga kaparian. Kaya ako nang pagabuhaton sa sunod atong youth gathering. I-exempted na nato si Duy-Duy kaya nakaila naman siya. So mangita na po ta sunod. So timan ninyo ang mga ngalan sa atong mga kaparian, obispo, bishop-elect aron makaila kita. Sa diha nga aduna tay panagkatigom, mailhan nato nga pari ra ba ni nato, di ba? So naatay insakto nga respeto nga ikahatag alang kanila.
Di ba? So dagan kayong salamat. 20 minutes na may time gihatag sa mua. So akong panghinaot nga kining jutay na akong mensahe ngayon i-share na ko sa inyo tubangan karon nakatag kining pagtulunan, pagsabot ug nakadugang kini paglingkod sa atong matag usa ka pagtuo ngadto sa atong Ginoong Dios sa Kristo. Tusbon ko maayong gabi kanatong tanan. Akong ibalik sa atong